Na to dre ang retired nga sa Viva Max no, actress sa una. Si Ating dre. Ano na bakasi oh. Retired. Patay na uban. Rating ko ah. Prebuhi usa. Ha? Basin mahugi to ting. Pisti. Usa ka bakasi ana. Kay buhi man na. Din atong ibutang andamon ang inani ra oh. Awa. Oh, nawa ni nilayat usa gyud. Duha? Fisherman gisa ani. Oh, may apilanin, balit raman may. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Karon ang adlaw adto ta staka no dire sa Lapu-Lapu. Mamalita ninyo og bakasi kay magluto ta adto ta padong Pardo. Tanawan ninyo until the end para makahibaw mo unsaon pagluto og linarang nga bakasi. Kita tan ninyo stakan. So guys, naa ta dire sa may iskina si Silix no. Ari ko mo palit og bakasi dire. Tan-awon ta mo parking sa ko dire sa unahan. Ari pag ko magbisikleta no. Ari sa parking sa Rigadyot. Tan matag bakasi guys oh, mao na lang nin habilin. Shell na malang. Wala na maligya lain dire. Dayo ako ya kadto Cordoba eh. Bagsog na lang yun ko ani. Dahos na tag bagsong guys. Na mga seafoods dire sa takan. Sus na tag bakasi guys, palit na tadaan dire ko ano eh. Limonsito akong soki ay. Kani alimsito sini kamatis adto na lang ta buwagsong na dito mahotdan urut dugay gud kamatis na lang. Pila ang kilo aning kamatis nimo? Pila? 150. Sili mga presko ni yahan ani dapit sa may bridge. Wala ta dire ni mulahos ta sa buwagsong kay wala man ta kapalit og bakasi dire na hotdan man. Wa kay iba no. So guys, sus, malasa oy nahotdan ta dito na sa may taka no kay kuan naman gud hapit na alas 10. Ningon tong tindira ganina nga mga ganinang buntag na apay stock. So karon ang nahitabo ari na lang ta sa buwagsong no. Dire kay naari daghan na dire gikan ang mga bakasi dire sa kuan sa takan na Cordoba no. So kita ta dito sa buwagsong guys. So naabot ako dire sa Intoys bakasihan no. Syaro goy bakasi dire. Ari may magpalitan dire sa una pa. Shout out ni Kuya Arnel no. Tata ari mi dire no pag college tanawon ta mo sa bakasi og tagpilang bakasi dire dapita. Dara ay abot atas bakasihan. Te pila bakasi nimo te? 100 pesos gyapon. Dara oh. 100 ang pesos ani. Duha lang ako te. Dara dire ko nakapalit silang sa pangalan mo te? Lodat. Ha? Lodat. Lodat to? Buwagsong? Oh, tag 100 ang putos. Pila na kabuksod sa usate? 30 na pwedaghan no? 30 kapit. Ay daghan direng seafoods na. Oh. Sa kasa buhi pa libre. Dara oh. Dara 200 sa tong mabayaran ani no. Lamat na ha, sa pangalan mo na eh. Nanay oh, pangita. Ha? Nipis oh. Pero Silya oh, nadere. Tara, bye-bye. So, mao to guys no. Kapalit na tagbakasi adto na ta sa Talisay. No, sa Bulacau kay magluto tag linarang dito. No, see you dito ni Ador. Og ni Christian, shout out Carlo Ating diha oh, nana to ang kuan dire. Bakasi nakapalit gitaon ko dire sa buwagsong kay nahotdan dito dapit sa mua sa takan. Kita ta sa Talisay. So, amo sa i-prep tanan ng mga rikado sa atong larang non patanawon ta mon saan pagluto. Mao na tong mga bakasi nga napalit dito sa buwagsong ganina no. So, tanawon buhi pa no. Nana dire sa Bulacau niya buhi gihapon siya tanawa. Hotdan na. Giandam na nato mga rikado dire. Maura na oh, kiog ang iba nato nga usa ka dump truck nga iba gikang ating. Maura na mga lamas nato sa ato ang bakasi. May kay nimo luto siya guys, kanana siya businessman nga chicken pastel ta dong no? Oh, chicken pastel. Oh, kung mo order mo i-chat ni niyo kung ibutang iyang Facebook dire sa screen, no? Chicken pastel sa Mayusi dapit no? Oh. Abi sa gasa para Bulacau ra. Order na. Pre-order na ta guys.
Pre-order na ni siya. O sa katab, tagpilang o sa katab ni mo. 100 ang tab. Barato ha. Spicy chicken pastel. Kana. 100 ra kay namiguhay ram niya to ah. Kana. So sa ganahan di ano, labi nang hapit na ang Pasko. O, pwede pulutan, pwede masudan, pwede, no? Kung ano si tigluto, man master kay na siya muluto tong tan-awon iyang pamaagi unsaon pag-slice og lamas. Kusugas gayam barsa. Mga ba nagisumsuma na mo gahapon. Kamatis guys, oh, wala matiyo may kana mo hiwa. Oh ha? May kaya mo hiwa no. So sunod ani yung mag-slice, magisal na dayon, yung ana ra kasayon ang pagluto og linarang no. Shout out gi. Shout out bro Andin, shout out bro Bra. Let's go! Oh, dara. Kuan ni siya ex ni siya ni Ibanam to yung no? Oh, igo sa gyud to siya. Oh, Ibana Alawi. Shout out Ibana Alawi, dara mo ang ex, dara mo gipasakitan oh. Oh, yun. Nadre ang iba paghuman sa kamatis. Importante ni siya sa bakasi ang iba guys no kay mao ni siya ay natural nga mo paaslom kay di man ta mo gamit ring mga ginisa mix or lain pang mga kuan diha paaslom kani atong gamit. Sa rice kuyog gyapon nato dre ang retired nga sa Viva Max no actress sa una si Ating dre. Ano bakasi oh. Retired. Oh, buhi pa ni guys. Awa. Daghan kayo. Kaon mo ani. Ano Ating? Kita sila ra. Patay na uban. Rating ko ah. Buhi usa. Ha? Basin mahugi to ting. Pisti. Ya. Kompleto dre ang team guys no. Kay para makakaon tag bakasi no. Hapit na nahuman si Mateo dre kuan sa lamas lice. Gisal na dayon ta kay naabot na pong butane. So next step magluto na ta ninyo. Ako'y magluto kay si Mateo di daw siya kay bawang muluto try. Oh, giandam pa niya ang mga lamas. Ang bakasi ready na. So si Mateo ang mo video na to karong nga episode. So guys, magsugod na ta gisal dire, automatic atong i-adre si Bagyo. Ihurot. Available ni sa Sistri Store. Dayon. Hiwagang ginger na, gaso-aso na ato na kuanon guys. Ilahos na tanan. Na. Okay. Init kayong kayo. Kurot ritso para way away. Gisalon ra man ninyo god. No, gisalon ra ninyo pagluto. Humuta na dong no. Humuta na ay. Then ilahos diretso na tong iba para usa ka luto ra. Ay gutom na. Na. Okay. Ato ang bagong videographer si Mateo no. Pag-o pa na siya padong na YouTuber o Facebooker. No, dong no. Yes. Oh, tara. Tara, okay lang na to. Asin lab. Ada na to asin guys. Gamay lang. Nga usa ka kutsara. Kaya di makita na pa mag-kuan pa man ta, mag-add pa man ta og black beans man dong no parat pa ba na. Go. Ato lang ni siyang lutoon until mahumok ang mga lamas kadang madugmok na gid siya ba. Mao ni ang sikreto usa sa larang nga akong i-share ninyo, di ba dong? Yes, mao gid na siya sapto. Lahos. Awa, makita sila dong. Idumo la dong kana. Oo. Kana. Sus ko lami ani oy. No, lami kayo. Samo natin Muta. luto. Ada to ang black beans. Naam ko outdoor dong no? Yeah. Outdoor cooking dahil meron no kaning episode. Nami sa gawa sa Bulacau no, Sistri Store, ilang ador o ni Ating and sisters. So nami diri ron. Natos Aldrin dire ako ang barkada nato diri puyo. Ako tong gitsatan. Tigmo are to ron. Ato tong paimnon og kuan, colafo at latag black beans. Atong gisalon apil ang black beans para igo na lang ka mag-add og kuan. Ang uban pwede pod gisalon apil ang bakasi. Oh, mulata man gud.
Lata dong no? Malata siya yan. Malata ka na ingin ani lang gyud. At tagamay tubig. Kahit para malata. Magpatansad ko. Na ato na lang ni hurot. Pabukalon na to guys. So ato lang ni pabukalon siya guys no. Punan na ako gamayng tubig niya. Ako nang pabukalon ni i-add na day natong bakasi no. Ana ra ka simple paglutog bakasi. Tabunan na to. Oh, ato na punan sa dire day tubig. Last ang atong tubig. Tansyahan lang ninyo. O kana, daghan. O. Tabunan dayon. Ay, sakto na. Balik ta igbukal. No? Fire. Dara mo. Stop sa na dong eh. So guys, sunod nga step. Ato na nag-iad ang bakasi. Patanawa sila diri dong. Dara, gabukal-bukal na. Giduol gamay. Na. Kana. Awa. Tanawon ta mo. Unsaon pag-add sa bakasi ha. Buhi. Labi nagbuhi. So, inyo ni kuptan. Kuha mo sa kabakasi ana. Kay buhi man na. Did atong ibutang andamon ang inani ra oh. Awa. Oh, nawa nilayat usag yod. Duha. So ato lang nang kuhaon na yung kabalaka. Ni stop wala ra. Apa oh. Ato ni adang uban. Mo na andam gid mo. Andam mo awa ha. Usbon ako ha. Naa pag-add. So, sunod nga step ani is paabot na ta maluto siya. Awa guys, oh. So guys, atong tilawan na ito bakasi no after 5 minutes or 10 minutes na dito eh. Wa ko ka timer. Dara ay. Hala, uy. Muta ani uy. Atong tilawan gamay si guys. O am tilayan kutsara kay outdoor mata usara atong gamiton, nirang luwag. Sakto nang aslom guys pero kog parat. Sili po'y kuwang, watay sili. Nga watay sili day guys. Hala, kiko no, itong patilawan ni Ma'am Ador ni. Lah. Luto na ni siya guys, no? Yung na ra kadali awan na ay kuan guys, oh. Luoy kayo na ay itlog pero wagid makibawan eh fisherman ang saan eh. No? Dong no? So mao na atong bakasi no, pertirang dali no? Pagluto. Luto na siya after mga 20 minutes ra na magiluto. So daghang salamat sa pagtan-aw ninyo. Ganahan mo yung naning nga content ay kalimot og subscribe sa itong YouTube channel ug i-follow po ninyo si Mateo nga mohimo og muluto po og chicken pastel, di ba dong? Yeah. Tara pakita na dong. Na. Tara. Ara ba kasi? All right. Sus, tajin kalami. Tara pa ang mga kauban dire sa Sister Stores. Kita na sila dong. Oh, tara. Mga retired Viva Max worker sa una. Na sila. Nagkuha na sila, nag-change na career, naninda na sila diri sa may Bulacau. So ganahan dahil mo mga kuan guys no, labi nagduol ra mo diri sa Bulacau na sila yung mga soft drinks, Red Horse, og uban pa mga sari-sari store na diri available along the road ra karsada ay. Ya unahan kay kuan na Bulacau Elementary School no. Dito highway pertirang duola. Bye-bye. Datanan. Lami nung rin dong, tilawi ko no dong. Tilawan ako balik bi. Kuang mga tugparat ganina. Ito, may ano yun. Kuangan panigamay ito sa ning pakuanan. Ay, ang spring onion di ay, wala limtan. Halami na? Kumbate na. Spring onion atong kuan, spring onion be. Ako ram na iditon. So, akong gitilawan ganina lami na ang last na to nga steps is i-add ni nato ang spring onion no maka pada ni siya lami pod toppings kabantay mas pasil di ba dong puno ilaha ing ana dra oh daog na guys oh na oh yeah Oh yeah. tara buna na to din mga na din tang sunod ani tanawan ninyo ang eating time kung na-eating time. Tara guys, kuhaan nagbakasi. Mateo ng tigra oh.
Oh. Awa lang. Ane? Di ara guys, kamerang matiyo ni Tira kaya nangabusog naman din ang mga kauban dere. Ngaom na sila Jollibee o McDonald's. Oh, mga on na ta dere guys, no? Sweet nila oy. Okay. Tara, smile. Oh, tara matiyo taga Bulacau Mambaling. Asa na imo pang address daw? Bulacau Talisay. Ni kaon tay. Na rice oh. Half rice lang sa una. Ha? Ni ay. Kaon tanin ni oy. Ay kuwang ga sili. Kuwang ag sili. Dung no? Singot mayo ba? Ano naman eh? Singot ya ba? Lagi. Nga lang. Namit po na kuhan, sinugba. Pares ni sila. Magpangamas, Michael. Oh, ito larangon man. Oh. Luoy kay ganina, ganina do siya galangoy-langoy pa ni. Oh, ilagay yung gikuha ba? Fisherman gisaan eh. Oh, may apilanin, palit ra man may. Initaan. Oh, dira may kotob guys na. Natog. Oh, dara na si Carlo, si Christian dere oh, nakatira pag bakasi oh. Ayos kayo. Oh, dara Christian. Sakto kayo hubog ba? Hubog pa rin na sila guys oh. Nagpuntagan na sila gabi eh. Si Christian wala alas 9 na uli naman siya. Dara. Oh, ha? To ara. Dre, nawahin sila una ming matiyo. Kay panggusla mi nagluto gud ganina na monit pa mi ning bakasi gud. Oh, Carlo ay tingog gay. Apa red horse ron manguha tag red horse dito bugnaw. Pa mi dere nga busog na nagpa-chill mi dere oh. Christian inom soft drinks, Carlo nag-inom pug soft drinks, ako nag-inom kog red horse. Tara, cheer niya daghang salamat sa pagtanaw. Natay bisita usaron si Aldrin amot mo dayon makatog ari. Akong ipakita sa bakasi ganahan to sa bakasi. Sig matunga to rig kalit.